madasigon sa paginabuhi ug mahigugmaon sa yutang nga tawhan. Apan sa usa ka adlaw nga walay pahimangno, mitumaw ang pulga sa kadagatan. Ang mga moros nga manglulubos, mangingit o mga manghasa. Gikan sa bantayan, usa ka tingog sa Tana, lulayag! Gibilin nila ang ilang yutang na tawhan, ilang mga paninalay, ang simbahan, ang ilang handurawan, apan sa ilang kasing-kasing, wala yun mawala ang pagkain. Sa paghubas sa kagubat, mitungha pag-usab ang pagtuo, ug ang katawhan mibali, mitukod pag-usab, ikan sa apo sa kaharian, miturog ang bunga sa kanila. Kini nakaroon ang lungsod na atong gihigom, ang patriarchs. Gikan sa kagubot, biturok ang panag-igusa. Kini ang saad sa pagpadayon. Kini ang Tamulayag Festival. Tamulayag Festival. Contingent number 1, Tumalayag Festival of the Municipality of Padre Burgos. Kami ang malibog isda sa lungsod, ibang kami na uwing isda, mauwi kalugay sa atong musod, ibang kamaligyan isda, isda uniha. Tana, mulayag! Tana, ulayag na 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 tana. Tamulayag sa Padre Burgos, tamulayag sa Padre Burgos, tamulayag sa Padre Burgos. Maayo ang lungsod, di marupod nagmalikon, ang katawang mahigalaon, kanunay maabi-abihon. Padre Burgos sa tong kadampan, namulayag inila sa tanan, ang garbo sa may sidlatan, ipasigar mo sa tanan. Tamulayag sa Padre Burgos, tamulayag sa Padre Burgos, tamulayag sa Padre Burgos, kabahin ka sa among kasaysayan, tamulayag sa Padre Burgos. Sa turismo, ikaw na una, sa kadaghanan, ikaw inila. Padayon ka na mong umaron, panggaon ka mong mahanon. Tamulayag sa Padre Burgos, tamulayag sa Padre Burgos, tamulayag sa Padre Burgos, kabahin ka sa among kasaysayan, tamulayag sa Padre Burgos. Sa tanan nga katuigan, kanunay kang pasalamatan, mga
agad siyang hinata sa kahitasan. Nagkakaang lusod, pagburgos panggaon, kabulayag, kanunay sa ulugon. Kabulayag sa palibugos, kabulayag sa palibugos, kabulayag sa palibugos, kabulayag sa palibugos. Kabulayag sa palibugos, kabulayag sa palibugos, kabulayag sa palibugos. Kapahin ka sa among kasaysayan, kabulayag sa palibugos. Darbo ka sa among kaiwanan, kabulayag, kabulayag. That was contingent number 1 to Malayak Festival of the Municipality of Padre Burgos. Special thanks to Mayor Hermenegildo Culpa, Vice Mayor Maria Cristina Poblete, Tourism Officer Engineer Emmanuel Cula, Festival Coordinator and Artistic Director Chris Canta, Choreographer Jean Rosales Linas, Dance Master Romel Rones, Jofel Madera, and Joelito Manuel.